pinuha. Nagaga. What did you do? Sama na siya. Hmm? Carrot na. You want it? Yes, wala ni mo. Ay, dili. Ingat ko na. Ibal lang. Mana ka? No. Ha? I'm not yet done. Pinimyo ko na. It's clean naman already. Ay, katantan-taninin. Hmm? Door. TikTok. Ay, TikTok. So, Pumpkin. Haynes. Gisa pa ta. Salamat sa gisa. Kuha itong tubig yan. Aso din. Karang isabaw ha. Sangga sa kuwan. Ay, ini na tubig ay yung pag dito sangga sa kuwan. Dili po. Ayaw na. Dili po. Kapita ang tubak o ang Mickey. Ang Mickey. Okay, ang tubak, lata na. Ako ni mong helper. Sari, tinabaw. Doon siya. Buk lang niya tiya. Inagaw mo pa kuwan do. Kamuka pa din. Kamuka. Mugdugmug man di man tag-as ilang Mickey. Mugbo man gusto na balik ya. Isa to, Papa.
Finish. Na. Saman. Yummy. Oh, Tama to sa lababo. Dada nga to. Doa ka mo do. Sige. Problema na nimo kung saan mo. Okay, finish na. Taro nga sa kong hagdanan. Mata, nakagdanan. Mura mag. Tarong nga tarong ng